Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo sa Uy, formado mo kayo. Asa ka, boy? Naiman? Naunin siya ako kay kakahuma guys ko. Buat ng kawan, anak niyo. Sige, boy, una na ko. Ano mo? Ano mo? Wala naman. Wala na ano, madawat man. Ay sir, magunsa ka dito sir. Na? Ay sir, kailangan ito mag-check of temperature. Ay, na. Ay sir, pasensya. Bawat, kay kanya ni gawas. Di ba namaan yun? Sige sir, ulito na to. Ay sir, bawal gyapon sir. Ay! Nas na ang gamit ano na, kita na na. Pasensya kay sir, sundan lang. Wala ba? Wow! Buntag na. Sabi na to! Nakatulog ako na yan. Tulog na yan. Suko, mandayon. Mutaan na lagay ta. Ito ni mapian sir. Ano naman yan? Ano naman yan? Suko, mangkaoy. Dili ba ni manager diri? Call center manager. Wow! Ginabay, sampulit ako. Ito ang sampon. 1, 2. At nahin ito na ano niya gusto. Pam. Gago! Awag timboy sa garak ban. Bawal yung manager sir. Ay, salamat na alamin. Meanwhile, Yay ka, nagpalipag yan ba? Gusto nga playboy? Ano ba? Sampul daw, sampul. Pam. Garak yun, si garak yun. Huwag ka na dyan sa akong lolo. Mo ni trabaho sa akong lolo, oh. Ay, sir. Mo ni mo. Marisita sir, mo ni mo matamban mo palito ni mo. Sige sir, sir. Sige, salamat sir. Pwede na ka nakaw sir. Salamat. Nira. pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pam. Ito. Oh, pag maayo ka, hatag ka sila 100. Pag di ka maayo, hatag sila sa 1,000 sa inuwa. Sige dong. Salamat. Hindi, kaya makakwarta ka ni. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog. May ako dong. Nung wala daw ban lasa nung sa may ang nautambalan ni. Dali na, ano na. Ano ang bote? Oh boy. Wala. Was ano na. Sa mali. Gas man eh. Ano Paman na. Rinong oh.
Isahan ko daw. Ikan ng takaugma. The next day. Pamparam pam pam pamparam. Ano, Bod? Ay, Nong! Patambay ko ulit, Nong, bi. Limta mo na ito na itabo gapon, yun. Na. Ano mo? Look! Nawasan nila. Aday lang, Nong. Iba mo, di ba na nagas gapon? Ano na May manan. Isahan na po ka ba? The next morning. Das na dyan, Nick. Hindi pa dyan ako mabawi akong kwarta. Mag-resign ko sa akong pagka-doktor. Wow! May buntag, Nong! Ikaw na, Bod? Kung sino ang problema mo na abit-balik na. Nanak, di ako pa nananong. Sa may angay na ko tambalan eh. Ano naman? Ano mo? Salamat. Ay, uwi na dyan ko. Uy, Nong! 500 naman eh! Kulang naman eh! May manan. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel.